Maayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Metro Antigo Makapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Low pressure area posibleng mahimong tropical depression karong Biyernes. 21 na ang patay tungod sa landslide ug baha dala sa siging ulan didto sa Mindanao. Gibutyag sa pag-asa nga ang low pressure area sa Mindanao posibleng mahimong tropical depression karong Biyernes. Matod sa pag-asa nga ang low pressure area nga nakit-an dapit sa Eastern Samar posibleng moabot og 45 hangtod 63 kilometers per hour ang hangin. Pagkakaron 21 na ang patay tungod sa mga pag-ulan dala sa low pressure area. 21 na ang patay tungod sa pag-ulan dala sa low pressure area sa Mindanao. Matod sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, ang mga patay gikan sa Davao Oriental, Compostela Valley, Davao del Norte, Dinagat Island ug Agusan del Norte. 36 ang samdan samtang napulo ang pabiling missing. 55,000 na ka mga pamilya ang apektado sa mga pag-ulan sa Northern Mindanao, Davao Region ug Caraga. Mga pasahero kinsa buot moadto sa Lanao del Norte mobiyahe karon og layo nga ruta agi sa Marawi City ngadto na sa ubang probinsya sa Mindanao. Hangtod karon dili kaagian og sakyanan ang lungsod sa Linamon ug Kauswagan tungod sa pagkahugno sa tulay. Si Jong Kajon adunay detalye. Jong? Mencho, pabiling dili malabang ang Napo River tunga-tunga sa mga lungsod sa Kauswagan ug Linamon sa Lanao del Norte. Human naputol ang Lapayan Bridge sukad kaniadtong Lunes resulta sa kusog nga ulan dala sa low pressure area. Ang Lapayan Bridge nagsumpay sa barangay Napo sa lungsod sa Linamon ug sa Kauswagan. Nahugno ang usa ka tumoy nini alas 10 niadtong Lunes sa gabi og nisangpot sa pagkatanggong sa daghang sakyanan gikan sa Iligan City ug Zamboanga del Sur ug ingon man gikan sa Misamis Occidental ug Zamboanga del Norte. Mga pasahero sa mga public utility vehicles kinahanglan musakay sa sakayan o motorized bangka aron makatabok sa Pikas Tampi sa Suba. Kagahapon sa hapon nakulob ang usa ka sakayan gumikan sa grabing suog o kuryente sa Suba. O gaynoon wala ika-report nga nakapsar sa kinabuhi. Apan daghang mohadlok musakay sa mga bangka tungod sa kusog kasulog sa tubig ug Suba dala sa sigig ulan. Pero matod sa usa ka DPWH official, adunay alternate route nga kaagihan kadtong gusto moadto sa Lanao del Norte. Kini mao ang ruta gikan sa Iligan City padulong sa Marawi City ngadto sa Malaba, Lanao del Sur, agi sa Cotabato ngadto sa Tungkuran, Zamboanga del Sur, pagadian Coastal Highway. Pagkakaron mihimo ang matibyanan sa DPWH og alternate route. Ang mga pasahero, pipila kanila, may reklamo gumikan sa 20 pesos ang kubra sa matag tao pumusakay sa bangka. Gibantayan karon ang lugar sa kapulisan ug ang mga tibyanan sa mechanized batalyon sa Philippine Army aron mapatay ang kaos sa galinaw sa maong gabi. Mencho? Daghang salamat Jong Kajon reporting gikan Pagadian City. Giplano karon sa DPWH ang paghimo og steel bridge aron masumpay ang duha ka lungsod sa Linamon ug Kauswagan sa Lanao del Norte aron makaagina ang mga pasahero. Pabiling gisuspenso sab ang klase sa pipila ka dapit sa Northern Mindanao. Si Cheng Ordonez adunay detalye. Cheng? Menchu, gipatawag ni DPWH Regional Director Evelyn Barroso ang iyang duha ka Engineering District Engineers aron paghimo og plano sa pagsumpay sa duha ka lungsod sa Lanao del Norte pinaagi sa temporary bridge kun belly bridge itukod tapat sa naguba nga bridge. Apan ang padayong dili maayong panahon nakapalisod karon sa mga DPWH personnel pagkumpleto sa giplanong tulay. Unang gitrabaho sa DPWH personnel ang paglimpyo sa drainage sa National Highway nga natabunan. Gatusan ka commuters na tanggong sa isig katumoy sa Lapayan Bridge kun Napo Bridge na nagsumpay sa mga lungsod sa Kauswagan ug Linamon. Tungod sa padayong epekto sa low pressure area sa Mindanao, gisuspend sa mga klase sa duha ka syudad ug usa ka probinsya sa Rehiyon 10. Gimando ni Manaybalay City Mayor Ignacio Zubiri ang suspension sa klase sukad kagahapon sa hapon. Nakasinati og walay hunong nga ulan ang syudad sukad niadtong Biyernes.
Gitaho sa Malaybalay City Disaster Risk Reduction and Management Center ang pagbakwit sa 7 ka pamilya sa sitio Bongbongon, Barangay Sumpong tungod sa pag-awas na sa Kalawai Creek. Wala hinoy gitaho nga casualties. Gitaho usab sa CDRRMC ang baha sa Bukidnon State University. Matod sa principal nga si Reynaldo Oton, 2 ka estudyante ang naanod sa baha sa 40th Street nga maoy main road sa syudad. Hinuon naluwas ang mga biktima. Sa Osamis City, imando sab si Mayor Rinaldo Paruhinog Sr. sa suspensyon sa klase alang sa preschool ngadto sa high school sa tanang eskwelahan kagahapon. Gisuspenso sab ni Misamis Oriental Governor Yevgeny Imano ang klase sa tanang level sa probinsya sukad kagahapon. Nahugno sab kagahapon ang usa ka 10-meter bridge sa Barangay Kamana sa lungsod sa Mantikaw. Kapin sa 200 ka tawo sa lungsod sa Alubihid, ipabakwit sab. Gisaka na sab ang alert level alang sa mga flood-prone areas sa probinsya sama sa Upol ug Taguluan. Menchu. Daghang salamat, Cheng Ordonez, reporting gikan Cagayan de Oro City. Usa ka bata ang missing samtang 13 ang naluwas human naanod ang ilang nasakyang jeep sa Mahayag, Zamboanga del Sur. Base sa investigasyon, 3 ang unang sakay sa jeep nga gimaneho ni PO1 Nemesio Batingal. Gisakyan dayon kini sa 11 pa ka mga pasahero pag-abot sa jeep sa spillway sa Barangay Lower Salug Dako River. Nawad-an og kontrol ang driver tungod sa kusog nga bulog sa tubig. Padayon pang gipangita ang missing nga bata kinsa anak sa driver. Haniyan ang front pages sa mga pamantalaan sa Subo. Sa Sunstar Cebu, gibutyag sa Sinulog Foundation na andam na sila alang sa Sinulog Grand Parade karong Domingo. Sa Sunstar Super Balita, gi-install na sa FIVOLTS ang ilang mga ekipo sa nagkalain-laing dapit sa Metro Cebu nga kuyaw sa linog. Og sa Cebu Daily News, gipaabot gihapon sa Sinulog Foundation nga mudagsang ang mga bisita alang sa Sinulog Festival. Atong sayro ng front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Bandera Mindanao, 6 kataytayan sa Davao Oriental ang naguba tungod sa grabing pagbaha sa lalawigan. Aniya sabang front pages sa Mindanao Daily sa nagkalain-laing bahin sa Mindanao. Sa Northern Mindanao, wala manunga ang mga department heads sa budget hearing sa Cagayan de Oro City Council. Sa Western Mindanao, gibutyag sa jail officials nga gipangandaman ang pagbalhin sa mga nadakpang sakop sa MNLF gikan sa Zamboanga City paingon sa Manila. Sa Caraga, 6 ang patay sa landslide sa Dinagat Island. Og sa Davao, naguba ang 8 ka mga taytayan Lukop Davao Region tungod sa pagbaha og landslides. Positibo sa red tide toxin ang Sibugay Bay sa Zamboanga, Sibugay. Daan ang gibutyag sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nga positibo sab sa red tide toxin ang Dumangkilias Bay sa Zamboanga del Sur ug ang Bataan. Matod sa BFAR, dili luwas nga kanon ang alamang ug tanang kinhason. Gipahimangnuan sab sa BFAR ang katawhan sa maong mga lugar nga limpyuhan ug maayo ang makuhang isda sa dili pa kini lutuon. Mutukod ang National Economic and Development Authority KUNEDA sa ilang kaugalingong building sa Pagadian City alang sa ilang regional office. Mukantidad kini og 50 million pesos. Gihimo kagahapon sa buntag ang groundbreaking sa site sa Zamboanga Peninsula Regional Government Center sa Barangay Balintawak. Matod ni NEDA Regional Director Teresita Socorro Ramos, mulungtad lang og 18 ka bulan ang construction sa building. Ikaupat na ang NEDA sa mga national government agencies nga may balhin sa ilang regional offices gikan sa Zamboanga City ngadto na sa Pagadian City. Ang Pagadian maunay bag-ong regional center sa Rehiyon 9 base sa Executive Order No. 429 ni kanhing Presidente Corazon Aquino. Una nang nakabalhin sa ilang regional offices ang Department of Agrarian Reform, Department of Environment and Natural Resources ug ang Office of Civil Defense. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sab ang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugit o komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Og mao kadto ang Solar News Cebuano, hangtod ug mapuhon, ako si Mencho Antigua Macapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.